Apan ikaw ra gyud ang akong ganahang padulngan. Hinaot unta nga hatagan ako sa Ginoo og maayong panlawas. Aron sa akong pagbiyahe ako mapaspas. Pero mopahuway sa ko, kay ako gikapoy na sa pagukod kanimo. Diha majud mo maayo sa pagpagukod, murag si kinsa nagwapo, upalit sa kog mainom, aron matambalan kining akong panghinam-hinam. Nga unta to, daghan kaayong salamat. Na-blurred man. Ha? Game.